Hi si Jane. Morning, Jen. Gi, inin. Tara. Grabe. Wala man yung plaza eh. Warm up ba din eh? Warm up ako nito chain. Anya, di man kuno ni scam. Kay mountain bike man kuno. Ka. Maglayo-layo pa na eh. Si Sir Bong Guerrero. Ito na, naguna na. Barangay Payahan naman din eh. Ano day? Kaya inuna na si Jungjung balik ko na. Karanto antar. Hamron. Pat. Nanawag ko sir. Yung pito pag ko mulingi. Tayo na una si Sir Bong. Isire. Apto na to Corelia ba? O si Katuna. Gada tong cellphone? Ay wala po number niya day. Kamahak. Patay. Layo na ba to? Wala si Sir Bong. Nauna na siya. Para man tadlasan na to. Unahan. Mga 1 kilometro na sigurong kalayon. Ako sang balikod si Sir Bong. May number niya. Ano na Sir Bong? Sarado sir? Mga 1 kilometro po sir. Okay na sir.
taas. Morning. Road bike paspas dito. Eight na itong dagan. 7 6 hanggang 6. So padung mi sa trail, pero kailangan mo akit mi sa hanggang balik. Okay, wala pa sila. Kita na naman sila guys. Sila. Sa wakas. Ano yung muli ko? Wala siya grab down. Nambog yung mag-upload. Hello. Tuloy lang. Puway sa mikarot. Puway sa mikarot kay. Ano pa? Wan, itong bubukan. Kan? Oh. Medyo stride ka kay gauwan. Kaya okay ra sir bang? Wala ko nag-isipit. Sini. Oo, di na itong gano'n. Ang gano'n? Oo. Kagi Britani master. Oh. Katabi tang plano nga. Buhay. Sakit mo sa tunay kananan. Ah, ba? Na, kalimot jud ko ani. Kanalan siya. Kananan nga Ano bang hununga do last Saturday? si Katuna. Di, bakla yun ba? Palitan. Mainit kay. Bato kayo. Saan kayo? Where is the sun? There it is. Ano kayo adlaw? Ano, magbuwan-buwan ko
kilometer took you 10 minutes and 49 seconds. Heart rate is 100. 100. Ang heart rate is 100. Maraming TJ. Lean forward. Basta masaka. Oh. Okay, patane. Ha? What's up, vlog? What's up, vlog? What's up? Welcome to my channel. Hello, vlog. Welcome to my guys. Kaya pati Jane? Sinin mo hey? Pa, another sa kaon. Picture daw ti Jane. Painin, nanainin. Ay, tag deh kan ako doy. Kaya di ka kita sa mga picture doy. Guy. Spin lang ti Jane. Oh, lean forward. Ya. Basta mo ngad. Para imong weight makuan. Compensate. Woo! Okay na pod. Basta 20. Dito, abot mo. Oh. Pero kapoy na kayo eh. Long ride. Kani may saktong singot ani. Ah, ni bali dito. Ni bali dito. Muna, wak ka sa kaani. Nakani na din eh. Batas lang eh daong. Paala na yung bag ti Jane. Ha?
na dyan dyan. Ang mga Ah, Yan lang nagutong oh. mga butong. Oh, itu kan bantay ni Mas Gani, bantay mana? Unong ta. Unong talaga. Sikatuna guys. Sa Sikatuna. Mamahaw. Langsung ke din na. Una lang na. Scarlett likod pisa kaon sa unahan. Ambot na kita. Okay na pa ka ti Jane. Saka na juga anak ti Jane. Saka na juga anak. Saka-sakan ako. Sakan ako diha. Master. Dumi sa pangitan sa Sikatuna. Wala na meaning saka sa Pag-asa nga tower kay nakadong naman ito. Siguro may nagpicture sa ubos. So pangom niya to karon Sikatuna pangitan. Nainay lang kay mag naspag na uban.
Okay. Ang bugo naman ni tanan. Go, go. Go, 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 go. Yan na. Ano mo? Ang bugo tanan. Sige, tuod. Ikaw na ay. Namaste. Kami, go, go, yan. Ang bugo tanan. Okay. Kay iniguli. Iniguli tanan. Sweeper CCR. Shout out to Paul Vincent. Gilukso-luksoan ng Carlo. Sir. Food. Uy. Hay. Ay, matabang. Sorry bike. Sorry bike. Sabi na. Walay magalapog ang driver ba. Sorry bike god. Basta kay ilang ang bike. Sorry bike god. Aging mga yuta-yuta. Saan naman eh? Woo! Saan? Kabigla po ka. Pwede. Tangog kayo. Padong may mga mamahaw. Pero moagi sa may-aring mga libaong. Ikaw na po sila. Naog ka kay. Sorry bike dia kata. Bre. Ay. Ah.
pila ka itlog. Ganda sa bayaw. Wala po. Awan sa mi. Eh. Awan mi. Imo doy. Atubir ka? Sabong. Mamagay sa salinan ding di. Sige. Ari suro, ari mana ko? Ari ka. Ay, gumanda pa pansin. Gumanda pa pansin. Kami El Presidente, ana kay El Presidente. Kinsay mo Awan sa mi. Pauli na mi pero mapit sa mig si Katuna Tree Park. Okay, abot kami sa Sikatuna Tree Park pero unfortunately close. Okay lang. Tuyok. Yan si kay. Isolation facility. Okay, muli na gid me. Thank you guys. Bye-bye. Ha? Wala pa ko katry anak ko. Oh, nakalimot